Ano daw, bibi wanita? Kamay ta nga naghinig ug maay. Di naman lang kita naghaharukay. Tagigan man ako. Kala kausa. Usa la. Hunda! Primero pa! Mabot main niya Manila! Pagkatutakluban, waray na! Iring. Try po biyahe. 1 minutes and 24 seconds pa! Wala ni patimbang junk shop! Kasi na ba ako? Ay, di naman ako kibal. Bukbukol. Bunihon. Ano ba't ko lang pa ako? Wala timbang niya. Junk shop. Ano? Iya pa ito. Naperaw na. Nagre-ring. Hello? Mayor. Ay, step, Mayor. Ah, ano ini nga yan? Ah, inasal? May ida ka mo manok? May manok lahat kami. Tapos lahat ni nanay. Oh. Ano man, masabat ka? Kulang parang sabat. Inudulat. History niya, anak. Amo yung lilisangan ninyo. Ako, anak. Hikit ang kugulay ni. Kukubutong kugulay. Okay, bunay tak, anak. Okay, pay ngay, anak. Hello, bibi wanita. Ay, Bornok kayo nini. Hello, Bornok. Titinawag ako ay mo. Kanina alas 9 aga. Tapos bumatong ka, alas 9:01. Nag-inano ka lang sa kaminoto. Ha? Aber? Ay, Bornok lang eh. Pinalilisangan niya ako, anak. Amo ngayon, di rin na nasugot paglaba, paghugas, pagplancha. Amo ngayon, ginalilisangan niya. Umuli-gulin niya. Umuli. Yan lang. Yan ka. Inano ka? Nagtinongit ka? Ha? Ano nagtinongit? Di wanita. Adi mo ringanit piso. Prusta. Ha? Harang. Hatok. Oh. Adobo. Chicharon. Lumpia. Ano daw? Bibi wanita. Kamay ta nga naghinig ug maay. Di naman lang kita naghaharukay. Tagigan man ako. Kala kausa. Usa la. Ala, sige pa ka dinala balay niyan, ha? Dodol ko ng taksimod at bintana. Tas imuliwat simod, ha? Ha? Nuurag ka mananap ka. Ha? Ala, sige na, Bornok. Yan nalatawag. Kay bahin kita nga kita ni tatay. Tutubalo na liwat ako. Maululatak paa. Upay kung ikot matubal. Sige, bibi wanita. Text-text na lang kita, ha? Ay, doon ka na tiring ang motor. Nang motor ba? Ay, miling nga yan, dili. Yung shop. Oh. Shop. Shop nga yan. Para magkita kita. Hala, sige. Pagtiroking kusog, ha? Mama, chuchup. Lunita, ika din ako yung cellphone. Amit ng kinalilisangan. Natulog ko na sa ako dito. Panugas dito, panugas. Ito! Inali na katulog. Nasas. Ready na ako. Yang kala Bornok. Yang kala. Yang tagula. Yagi ang taguli ko niyan. Mapahuway ka niya, mapahuway. Pahuway lag anay. Pangudusak anay bago mga di. Pag-una, di lang. Ano, i-text ko lang. Di na. Text ni Bornok. Baka dinalat bintana ikaw. Dugin ko nalat si Muday mo.
Ada ako. Apis to ako di bintana. Ang bali naggulang bintana. Lagyan din na. Master na. Na. Let's go. Let's go, Saido. Talas. Ewan ko rin asa ha. O kaya? Saido. Give me my chair. Give me my chair. Tanga! Hindi po di tanga. Chair ini, ha? Di ko matutungtungan dida. Masama laki didi. Ha? Ato, chair. Oh, adiman. Ang tanga. Yan. Good. Ako na. Bibi Juanita. Adin ako. It's time. Bibi Juanita. Gusto mo si mood. Patay, sasabtan niya na ako. Bibi Bornok. Naawd siya ako. Di ko lagi bubuklat akong si Mod. Sige, turun natin. Ibra. Patay, sasabtan niya na ako. Ay, napagisog ha. Isisig mo na ako. Kano mabuting si Mood? Kamuta akong diri. Diri man. Kahuman ko lang kasi kaon. Wari pa ako mag-toothbrush. Kinaon kasi akong durian kanina. Asya ba? Sige, turun ta. Para sala. Sige po ko timdila ha. Sige. Anay la ha. Laplastaron ko la ha. Atin ko si Kiday. Nagamitin ko. Sige. Adin na. Bibi Juanita! Tigil mo ating ipon! Gusto na ko! Gusto ko! Nakain mo! Mula na kita! Kadami ko. Salamat. Ay nang pag-subscribe tapos i-click na ng notification bell para update ka mo ng mga bagong videos. Yo, shout out Yayakan Bayan Albaya sa taon. Ay kalimtin niyo pag-comment. Salamat sa mga sumuporta amon. Shout out nga yan kan Meran Alcantara. I love you, Mr. Kita. Dito na ako! Gagaling ko lang sa Manila! Okay, bye-bye! Ore pa ako! Sige. Ikaw na ako nag-make up. Dik maaram kung ano. Ito nga. Bulag, dik maaram kung harap. Thank you, pag-subscribe ay yung. Amo niya yan. Sorry. Shout out! I love you. Shout out kay Ninyo, Kabuhat! Kay Mariano, Junior, kabay niya. Hello! Bye-bye! Ikaw na ako nag-make up. Dik maaram kung ano.